Mga Salmo 77. Mituwaw ako sa Diyos, mituwaw ako kaniya, aron dunggo niya ako. Sa panahon sa kalisdanan gisangpit ko ang Ginoo, sa tibuok gabii gibayaw ko ang akong kamot sa pag-ampo, apan wala mahupay ang akong kagul-anan. Naghunahuna ako sa Diyos, o nanghupaw ako. Namalandong ako, og nawad-an og kadasig. Wala niya ako makatulga sa tibok gabii. Nahasol ako pag-ayo, dili makasulti. Gihandom ko ang nangaging mga adlaw o gihinumduman ko ang nanglabayng katuigan. Sa tibuok gabii na malandong ako og kini ang gipangutana ko sa akong kaugalingon. Isalikway ba ako sa Ginoo hangtod sa kahangturan? Dili na ba gayud siya mahimuot kanako? Wala na ba siya mahigugma kanako? Dili na ba niya tumanon ang iyang saad? Nalimot na ba ang Diyos sa pagkaluoy? Gipulihan ba sa kasuko ang iyang kaluoy? Unya miingon ako. Ang gikasakitan ko pag-ayo, mao nga ang Diyos wala na magpakita sa iyang gahom. Hinumduman ko o Ginoo ang gamhanan mong mga buhat, handumon ko ang mga nabuhat mong katingalahan sa nangaging panahon. Palandungon ko ang tanan nga imong nabuhat o hinuktukan ko ang tanan mong nahimo. Balaan o Diyos ang tanan mong pamaagi, walay Diyos nga sama kanimo kagamhanan. Ikaw ang Diyos nga naghimog mga milagro o gipakita mo sa kanasuran ang imong gahom. Pinaagi sa imong gahom, giluwas mo ang imong katawhan, ang mga kaliwat ni Jacob ug ni Jose. Sa pagkakita kanimo sa mga katubigan o Diyos, nalisang sila og mikurog ang kahiladman sa dagat. Nagpaulan ang mga panganod, midalugdog ang kalangitan ug mikilab ang kilat sa tanang dapit. Ang kagahob sa imong dalugdog milukop sa kalangitan ug ang mga kidlap sa kilat midanag sa tibuok kalibutan. Mikurog ug natay-og ang yuta, milakaw ka sa dagat ug kitadlas mo ang lalom nga lawod, apan dili makita ang imong mga tunog. Sama sa magbalantay sa karnero, kitultulan mo ang imong katawhan, pinaagi kang Moises ug kang Aaron nga maoy nangulo kanila.